ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako o yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug suon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kayuhan sa ilang kalag. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang tawong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, ug motuman sa tanan kong mga sugo, ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala, ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Hinunoa, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala, ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa tawong dautan, maluwas ba siya? Dili nagayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo. Busa mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel.
Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi maoy dili matarong? Kung ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka tawong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayod siya. Ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among mga kalapasan, kinsay makalahutay. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag, nagahulat sa Ginoo, labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among mga kalapasan, kinsay makalahutay. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among mga kalapasan, kinsay makalahutay. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Biyain ninyo ang tanan ninyong mga sala, ug himoa ang usa ka bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Busa magingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sayang isig katao, dadon ngadto sa maghuhukom. Ug ang maghingalag kuanggol sayang isig katao, taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno.
Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug dito mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isig katawo, ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran, ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay, kung ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Nakadto na ba mo og bayawan karong bag-o? Doon na duha ka pwedeng agian padulong sa bayawan. Via Pamplona, mahimo pod via Siaton. Ang via Pamplona, dool-dool, apan lisod-lisod ang dalan. Daghang tungason, daghang dulhogon, paliko-liko ang dalan. Nya kun ting-ululan, kung lain ang tiyempo, mahimo pang zero visibility ang naidapit diin di nimo makita ang dalan tungod sa gabon, baga nga gabon. Ang via Siaton, layo-layo, apan sayon ang dalan. Walay tungason, walay lugsongon, wala kayo'y liko-liko, wa pagyo'y gabon. Arang-arang ang agian. Ako nga gigamit nga larawan kining paagi sa pag-abot sa pag-adto sa bayawan. Aron paglarawan pod sa lain-lain nga paagi sa ato ang pagduol sa Ginoo. Nining panahon sa Kwaresma, nasayod ta, gidapit kita sa paghimo nining tulo ka mga butang: prayer, pagampo, fasting, pagpuasa o pagpenitensya, o ang paghatag og limos or almsgiving or pagbuhat og mga acts of charity. Kining mga buhata makapa-develop sa ato ang paagi, pag-develop sa atong maayong relasyon ngadto sa Ginoo, di ba? Pagampo, pagpuasa, paghatag og limos, tinuray makatabang sa ato ang usa ka paagi, pila ka mga paagi sa ato ang pagduol sa Ginoo, pagpaduol sa Ginoo. Apan diha sa Ebanghelyo karon, pakita kanakto nga ang labing siguro nga paagi nga makapaduol ta sa Ginoo. Ang labing siguro nga paagi nga mahiduol ta sa Ginoo. Mao kanang maayo nato
maayong relasyon nato sa atong isig katao. Mao gini ang gitagaan sa to ang Ginoong Jesucristo ug dako nga importansya diha sa Ebanghelyo pananglitan, mingon siya kun niadto ka sa simbahan, pagsimba, paghalad og sakripisyo ngadto sa Ginoo, simba ka nya sa pagsimba nimo sa didto ka na nahinumdom ka nga naa kay gikaaway, na kay gikabingkil, unsa to'y tambag sa Ginoo? Biyae sana, gawasa, adto ang imong gikabingkil, pakig-uli una niya. Dahil pagka magkauli na mo, balik diri sa simbahan, ipadayon ang imuhang pagsimba, ang imuhang paghalad o sakripisyo. Diba? Nagsugo man siya sa paghigugma nga siya atong higugmaon sa tibok natong kasing-kasing ug sa paghigugma sa atong isig kaingon sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, mag-uban gid ng gugma sa Dios ug gugma sa isig katao. Gani gipasabot niya kanang pag-una og pakighiuli, makapaabot ra ng Dios. Mo pa na mo biya na ang gipasabot sa atong Ginoong Jesucristo. Lahi kining gisugyot sa atong Ginoong Jesucristo, lahi sa sa gipakita sa kinaiya sa mga Pariseyo. Kaya para sa mga Pariseyo, para nila ang labing importante lang ang tagaan o pagtagad kana lang pagpaduol nato sa Ginoo. Wala na kaayaw, dili na nila importante kanang relasyon sa atong isig katao. Para sa mga Pariseyo, ang relasyon ngadto sa Dios ang gitagaan lang og pagtagad, wala magtagad sa ilahang relasyon sa isig katao. Pansato na nga gingon ganina, ang labing maayo nga paagi pag-establish og maayong relasyon sa Ginoo mao ang pag-establish og maayong relasyon ngadto sa atong isig katao. Kumusta man ta diha? Labi na nato nga kanunay nga nagsimba. Nindot nga, kumusta mo po akong relasyon nga to sa akong isig katao? Maayo tinuray ang akong relasyon sa Ginoo kay kada kadlawon ani ako nagsimba. Pan ato kunong susihon ang ato ang relasyon ngadto sa atong isig katao. Tungod kay basin biya o kulang di ay. Basig pareho rata sa mga Pariseyo. Nga ang gitagaan o pagtagad, mao lang ang relasyon nila ngadto sa Ginoo. Nya masabot kaayo nato diha sa Ebanghelyo karon nga dili na mao ang kabubuton sa Dios. So mag-uban gyud. Nya mo na ito ang pamalandungan pag-ayo. Otherwise, murag kimpang balikwaot ang ato ang relasyon tinuoray sa Ginoo. Bantay ta. Bantay ta. Amen. Mga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon, apan labi na gayod sulod nining panahon sa Kwaresma, o nga magmatinumanon kita sa atong pagsunod kang Kristo. Ug busa moingon kita, Ginoo, lig-una kami.
nga ang simbahan mamahimong buhing timaan sa usa ka tiunay nga Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang namunuan sa atong nasod, mangita og mga pamaagi alang sa kalambuan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang tanang nangamatay makakita na ug makasudong sa dagway sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Langit ng Amahan, hiusaha kami sa imong gugma, aron sa kanunay magmalig-on kami sa pagsaksi sa imong mga pulong kay ikaw ang among Ginoo sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga halad. Ikaw nagbuot nga mapuypoy pinaagi niini ug nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak,
aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hulong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu, aron pag santos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, mag-uli unta kanamo sa bag-ong kinabuhi, ug human malimpyo sa sala, magdala kanamo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Oratio Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon og mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon og gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipig ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang matawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o hunahuna, kusog sa ilang tahas, sa pagpangalagad o panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magpudlay
alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga birhen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, daigon si Jesucristo matod nga Dios ug matod nga tao, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar, daigon si Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa daigo ng altar, Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng Espiritu Santo ang daigo ng Paraklito, mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria daigo ng iyang Santissima, santos ug walay buling nga
pagkagipanamkon. Daigo na iyang santos o walay buli nga pagkagipanamkon. Daigo ng mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo na iyang himayaon nga pagsaka. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o ginahan. Daigo na ngalan ni Maria Birhen o Daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor Daigo San ng Jose. Dios diha sa iyang mga anghel o mga santos. Daigo ng Diyos diha sa iyang mga anghel o mga santos.